Maula Ginoo, hadlo ko no. Na pinamatayan na dahil ni dinhi. Damo ra ba na dag mayabas, diya banda. Hay naman si Edgar. Kung sa ba si Edgar nangahoy naman hinuon. Ta. May pagpahuway lang siya. Woo! Noon sa naman hinusalan, di nagpabukid naman hinuon. Okay. Nawad at ugana. Patay na natin, wa pa. Abuhin na siya. Pati nagkalaya sa kusan. Oh, di naman nakasaka. Ay, uy, nagpapatay-patay man. Nagpapatay-patay. Di naman nakasaka. Tuyok-tuyok na ako. Ay, sana naman naglubi. Oh, sige. Oh, nga rin naman. Uy, di ka panay-unod. Panay-unod, uy. Wala. Ay, abi sa gamay lang di ay no makakundi ka no. Ilan lang palahian ba breeding. Anak na ibasit sa tapong. Ah, inana. Kay gamay breeding pa anak na. Oo, ano maday o dani dagko day ni. Oh, kailangan dana dagko ka pa kayo no. Kang dili kaila ko nimo harbiton. Uy. Dito ada na gito dag. Kay amo sa bunton, dili jay datong mayo nagkuha og mga 20 siguro 20 kung tatay ko. 20 Uy, kala. Oo no, wala. Datong panahon sa gira, damo ni din mga hapong gipamatay. Oo, dili na gipanguan. Pinamatayan, mo gitawag pinamatayan. Unsi nangamatay ko ko, di wa masanay ko ko. Awa mo sa tubig na ko. Hala, di ako kayo po biyag. Kuy na no. Kuy. Saraman to. Ha? Dili siya na ako mabidyohan mo. Mulain siya kulay. Ako into, masira ang imong film. Ako kiran. Oo, pati. Wala, kadadamo man dahil di ini. Ano nindot? Pagkikilit dyan, dali ko. Uy, ano nindot din, he? Oo. May nga video lang. May nga thinking. Uy. Kaya mo agir bisa man eh. Batong Mayo 8 birthday Jaira, datong July 29 birthday Oh. tatay. Awa. Na may damo gagmay sa mana iyan ang mga kuampo na. Ah. Tilapia po na gagmay. Ay uy, kadadamo. Mo di mo dagko. Ah, oo. Berdingan na, ano na, berdingan. Ano, pagkulo ko ito, basit na. Oo. Suda, maayaw day ka mo ko antoy. Ningaldo gani mo payag diha unta. Mapayag po siya. O, iskara ko iningnan. Oh. Kung buhig manok diha kay. Naman, pwede di man kay mo, naaman day. ko dire. Oo. Payag palit mo kanding. Dili si Edgar payaga siya diha payag manok na amang ko dire. Yan naman si Randy. Oo. Man ako. Oo. Si Randy na ang nagkuan sa inyo, offer. Ulit pwede ni Edgar diha sinaldo gani og balak diha kanding. Di mo kasi nanay dito magi ama dito tubig dito. Dito mapalog. Oh. Mo dito ba sa ubos dayak? Yung ubos dito. Palog lamang nila rin sa kapak mo na idlaw, ang idlaw, pwede mo makakuha dito tubig.
pwede mo magbuho na ni kani gani wa man ko tubig dito ra man gisibay ra man ito. Ah, inya imo lagi buhuan toy. Si tatay ginamara na buho. Ah, kanon. Oh, Edgar, wag. dali pamati diri. Ay na kada. Ako rin sa giningan. Kaya gi wag manok. Oo, kanang habi-habi lang ba? Oo. Pwede po dyan. Ano, bobo yan. Oo, pwede pud babuyan. Ano malagi mo maghulog yan. Ay, kuan po ng babuyon no. Damog trabaho kay imo na. Manok na lang. Oo. Ako ba pagod na mo kudis. Kanding no, oo. Layo. Oo. Pag tubong-tubong na lang mo'y layo. Oo, bitaw. Wala ka kasabot nga ako diri. Sila ko mulugsong. Ikaw makurat yun karon. Lugsong ko. Sa kabuan, kausara. Yan, ganahan natin bukin. Ganahan na lang ka to eh. Maginusan naman ka, dalos-dalos. Damo pa ka na mag... Nakasama ka unta para may kaubang ka diri. Makatanong na ko 300 ka po puno nga kuryoso. Hala. Sigmit na kasaging nga pwede na. Wala ko magkuha na sa pagkaon kayo. Oh. Wala makasawa. Hala. Kung ka na diri o kung mag-asawa ka nila para na kauban. Oo, toy, mangili ka lang kay asawa toy. O nga ni. Tangi. Sus, kaswerte daan ang may asawa ka. Handa nga ni asag mga. Maghanda isa ka. Usa. Bibit mo din ito po. Hoy, pariente pa ka na oh. Hoy, pariente pa si Ilbibit. Oy, nabuing. Ang leader dire. Naundang na kay. Surrender na sa. Nanguha sila og. Kasi tawagan nito eh, pako. Nanguha sila og pako o tano na mo, isagol na mo niya sa among kuan. Tinapa. Kini siya day. Kini siya day. Kuan ba na day dili? Dako na na siya. Aw. Uy. Ah, mo parayaw day ni. Gusto dahil nila pa sa uwan. Ah, mao. Ganala ko ni mga kauban. Uy, kadamo na akong mga batos. Sa? Oo. Batas yung ba, nakasabot ka na. Oo. Kinsa toy? Call, dito na sandere. Oo, kadad ko to next year puhon mo nga rin lagi ta. Kay sayang si Randy di. Sakit tayo mong tiil. Wala na day. Og bikugan ko. Wala ko kagabi bikugi. Kay damo kong giinom nga medisina. Da, kuan na ta, hinay-hinay. Hinahin na patagkamas. Dalag yun. Hinahinay tahaponan. Oo, kuan din siya karang historiador. Hilumon man na sa una.
ay yung agtang. Pero napahak naman yung